Sa lalawigan sa Siquijor, karaang Capitol Building dito sa lungsod sa Larena nasunog sa kuha nga video ni J.R. Mahusay, residente sa maong dapit. Makita ang anam-anam mga paglamoy sa kayo sa luyo nga bahin sa maong building. Daling miresponde ang mga bumbero gikan sa Larena ug mga silingang munisipyo. Napuruhan sa sunog ang opisina sa Regional Trial Court ug Provincial Prosecutor's Office kundiin lakip sa gilamoy sa kayo ang mga dokumento ug ebidensya sa lain-lain nga mga kaso. Ang pikas parte sa building kundi nahimutang ang Philippine Information Agency, Public Attorney's Office ug Civil Service Commission wa hinon naabtan sa kayo. Ang edipisyo na tukod niadto pang 1940 ug mo'y nagsilbing Provincial Capitol Building sukad sa paghimong probinsya sa mga lalawigan gikan sa Negros Oriental. Samtang sa tennis court una mipahimutang ang mga okupante sa mga naapektuhang opisina ug nagpadayon pa karon ang investigasyon sa kabumbiruhan kung unsa ang hinungdan sa maong sunog. Investigasyon. As buwan karon ang banabana nga danyos mukabat sa 600,000 ug ang atong kabumburuhan sa Larena First Station gapadayon pa sa pag-imbestigar og sagyo hinungdan sa sunog. Investigasyon.